Dam, mata na dam, ari na dam ang imo nga balon mo. Ari nang imo balon, wake up na. Dam, wake up na dam, ari na. Bangon na da, kay may klase ka. Ma? May breakfast? Yes, of course. Ato sa gwa, may breakfast ka to. Sige na, bangon na da. Sige ma. Oo ma. Si Papa mo dugay-dugay, ara naman may dala to siya nga siya masibin sa imo. Ay, Dam, ari nang imo nga sibinan ta kadayon, ha? Oo, makaon ko to dayon. Yes, of course, Dam. Thank you, ma. Thank you, pa. Of course. Sige na, bangon na. Kay sibinan ta ka. Wow! Ara na lang ako nga balon, gali. Of course! Kagina po ko yung nagmata sa aga mga alas 4 para to prepare for you, anak. Sige pa. Kadto ka na dayon sa school, ha? Mag-go na po subong sa school pa. Sige pa. Damdam! Wala ka ba nagyapon ka mata? Wala mo nagyapon ka mata? Ha? Wala mo nagyapon ka mata? Mata na na! Mata na na! Uma, mata na uma! Ugto na na! Wala ka pagyapon ka mata! Mata na na! Kalinti ka! Uma! Mata na na! Ah, hindi ka magmata, ha? Ari ay baldi para sa imo! Dali na! Ano ba gano'n? Hindi na po, tasya na na. Hindi ba ka sa sinilas? Mata na na! Habuya sa katil! Ah, kapatid-dugay ko na na, ha? Balon mo na eh! Ano ba, be? Bangon na da! Kabila ka balon! Ako naman! Ano ba magsakan nyo? Mga magaranan ka ba? Ha? Ang magsakan mo yung mga kwarta? Ginamabudgot ko lang sa puno? Bangon na da! Ha? Ano kinugay sinisi mo magbangon? Ano kinulat mo? Kauyayasi mo nga binatibay ka? Ha? Bangon na da! Kung gusto mo, guramuson ka ba? Ba't ka kakalintik ka? Nagibuhay naman siya! Pumatay na lang sa bata pa sila! Mayo gani tayo, pinamatay na lang mga linti na! Bangon na da! Bangon na da! Hindi ka magbangon? Arit sinilason ka! Dugay-dugay mga linti, ha? Bangon na da! Ano pala yung nahulat, yaman? Ha? Ha? Ah, kadugay pa si mong bangon? O, bangon ako pa! Bangon ako pa! Wah, ito sa mga linti! Yo mga kalinte, don't forget to follow me also sa akong nga other social media nga account sa aton nga channel dra sa YouTube, Kalinti by Tibon, at the same time sa akong nga Instagram, same name kag sa aton nga TikTok. Salamat gid sa inyo nga suporta pero sa akon. Dako gid ako nga pasalamatan sa inyo. Grateful gid ko sa each and every one sa inyo. Thank you gid. Hope to see you there. Peace.